Lubugon Elementary School sa Aluran, mapasalamaton ni Congressman Jason Almonte sa 42 million nga kantidad sa bag-ong building. Ania ang kumpletong detalye. Nagawas ang kalipay sa mga magtutudlo ug principal sa Lubugon Aluran Elementary School sa pag-turnover sa bag-ong building nga nagkantidad og 42 million pesos. Din personal nga gitunol ni 1st District Congressman Jason Almonte ang yawe sa bag-ong building sa magtutudlo isip ti mailhan sa pag-turnover sa maong pasilidad. Uban sa maong higayon, si Vice Governor Rowena Wing Gutierrez nga gipahigayon niadtong Oktubre 17, 2024 didto sa Lubugon School Campus. Ang bagong building usa ka simbolo sa pag-uswag sa edukasyon sa Lubugon, Aluran. Nagpasalig kini ngadto sa mga estudyante sa mas maayong edukasyon sa usa ka mas komportable ug moderno nga palibot. Matud pa sa representante sa eskwelahan, nagpasalamat sila kang Congressman Almonte ug Vice Governor Gutierrez sa ilang padayon nga suporta sa edukasyon sa ilang eskwelahan. Nagsilbi kining bag-ong building isip usa ka regalo para sa mga estudyante ug magtutudlo sa Lubugon Elementary School ug nagdala kini sa mas maayo nga kaugmaon para sa mga estudyante. Ang pag-turnover sa bagong building usa ka timailhan sa pag-uswag sa Misamis Occidental nga nagpakita sa pasalig sa mga leader sa probinsya sa pagpalambo sa edukasyon. Padayon usab nga pasalig ni Congressman Almonte sa iyang suporta sa mga kabataan ug sa katawhan para sa mas maayong ugma.